Di jud makaya, bay. Bisan lagi bali-bali na ako mga pulong ba. Di jud makaya, oy. Dahil ay pasura. Sige lang, ay kabalaka. Ako na mato dito. Tanaw na to ng usa ka gahay ana nila ron. Usay kisuko. Nang gusto na ko kalinaw dito sa tong balangay. Alin mong duha, baby? Kap, ikaw ba daw ani, Kap? Kaning mga tao karon, kusog yapon kay manugal. Hoy, bagbag-o na mo. Kap, tanawa si Pastora oh. Gani no. Mutabang jud sa tong barangay ba mo tinuod na pastura. Oh, patay pa, Jis. Oh, may sugala, sugala. Ah, sige, sige. Kap, badlunga ragod na sila oh. Pabadlong jud na sa atong barangay ba. Ay kabalaka. Sugaron ra sila. Kapitan ko dire. Aksyon ni na Kap para mawala na mga badlungon diri sa tua. Sige, dire ra ka ha. Uy, Kap. Lumulupyo nimo sa barangay ba? Badlungon na kayo. Okay pastura, mao na ako dire gani kay para mabadlong na ko na ilang maling binuhatan ba. Kap, ako sa silang maymayan og istorya basin madala ra di ay. Sige pastura, murag uyon ko nang imuha ba. Unya, diri sa ka ha. Isa, isa. Tanawa. Si Kapitan ug si Pastora oh nagistorya. Lah, mabadlungan gyud ta ani ba? Ala, mang sa tanaw nimo mga badlungan ka tani, mang. Mga igsoon ko. Tanawa, tanawa. Tagwing na si Pastora. Tagwing. Oy, Pastora. Unsay tuyo nimo? Naa ko diri ah, kay naa ko'y gusto ipaybalo sa inyo ha. Ha? Nga unsa? Nag-istorya may ni kapitan didto. Kanang tong ninyo dira ah, sa akuha ihatag. Hala, tinuod eh, Pastora. Mauyon na si Kapitan ani. O lagi, trust me. Ako'y gisugo ni Kap para dili lain sa katawhan nga gitulirit mo. Tagaigtong, tagaigtong para makaantog na ta. Ambi, ambi, matos ako. Padayon lang mo sa inyong dula diha ha. Kap, di jud makaya bay. Bisan lagi bali-bali na ako mga pulong ba. Di jud makaya oy. Ay gahi na pasura. Sige lang, ay kabalaka. Ako na mato dito. Tanaw na to ng usa ka gahay ana nila ron. Sige Kap, madto na pud ko. Hoy, waya mo maminaw? Tanawa, sa si Kapitan. Gibadlong na mo pasura ba? Di jud mo maminaw ba? Wa jud mo respeto nako ba? Isip mo sa kakapitan. Di ba siya nagsugo ni Pastora nga mangayog tuong diri ah? Nganong masuko-suko man na siya? Undangin na yung trabaho. Kasi may nagsugo ninyo magkanta-kanta ko dire. Tamang ikaw. Ikaw man, Kap, gisugo man gani mo si Pastora pagwag tuong diri ah. Usay kisuko. Nang gusto na ko kalinaw dito sa tong balangay. Alin mong duha, baby? Kap, ikaw ba daw ani, Kap? Tanawa na isahan jud ako sila oh. Ah, galas niya sa tumbuya. Naisahan jud ta mga ba. Ah.